Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ug mga nangunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. 12 ka barangay sa Cebu City ipaubos sa strict lockdown tungod sa taas nga kaso sa COVID-19. Posibleng pipila ka semana pa obserbahan ang Sugbo. Una, marekomendar kung unsay quarantine status. Masakop sa Special Action Force sa PNP. Ipadala sa Cebu City alang sa mas striktong pagpatuman sa ECQ protocols. Pagbalik ni Mayor Ahong Chan sa trabahong man, hingpit nga naayo, mainitong isugat sa mga empleyado. Pipila nga nawadan og trabaho ug nagpuyo sa gi-lockdown nga lugar. Nitiyabaw nga gipanggutom na. Panag-abot sa border sa Talisay City, gitugot na samtang COVID-19 cases sa syudad, kapin 200 na. Ang delikadong trabaho sa mga disaster personnel sa Mandaue City nga walay gipiling oras. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Sa ikaduhang adlaw ni DNR Secretary Roy Simato, dinhi sa Sugbo, aduna na siya nakita nga kalabuan sa pagsulbad sa problema sa COVID-19. Apan pipila pa kasimana nila kining obserbahan, una mo rekomendar kung ma-downgrade ba ang ECQ status sa syudad. Samtang duha ka mga task force ang giumol aron mututok sa COVID-19 cases sa Dakbayan ug sa probinsya sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Sa press conference kagabi, gitugaan ni Secretary Roy Simato nga usa sa una nilang nakabut maong pag-umol og duha ka task force, usa alang sa Cebu City ug usa alang sa Cebu Province. Suma pa iyan ang nasuroy ang pipila katambalanan ug usa na niini ang Vicente Soto Memorial Medical Center nga maayo ang pagkadala apan andam ang DOH nga modugang og kawani kun gikinahanglan. Nakadaig sab siya sa gitagana nga quarantine facility sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Kagahapon nakita nga ni us-us ang kaso sa COVID-19 sa syudad sa Sugbo. Hinuon ila pang sutaon sa mosunod nga 14 ka adlaw kun padayon ang pagminos niini. Aron mo rekomendar kun angay na bang i-downgrade ngadto sa GCQ ang syudad sa Sugbo. Inform the barangay captains part of our new method of lockdown will be the barangay lockdown. Sa laing bahin, ang mga kapitan maoy mutan-aw kun asa nga dapit sa ilang barangay ang gikinahanglan nga i-lockdown. Kininunot sa ilang nakita nga ang padayong pagtaas sa kaso sa COVID-19 dinhi sa Sugbo mao ang padayong paggawas sa mga tao. Gani sa bagoon niyang quarantine pass nga iapod-apod sa syudad, siguroon nga tagsa lang ang mahatag sa kada pamilya. Probably 99,000 households. There were more than 200,000 quarantine pass that were issued. So probably there should be a correction on this. That's what. In the first ECQ, there was not a very strategic and selective issuance. Dugang nila bilya nga gawa sa strikto nga seguridad nga gipatuman sa kapulisan ug kasundaluhan. Giaprobahan na sa konseho ang 500 milyones pesos nga gahin alang sa ayuda sa mga napektuhan sa ECQ.
Samtang istriktuhon pagbalik ugma ang border control sa probinsya aron dili na makakuyana pag-usab sa kalungsuran ang sakit nga dala sa COVID-19. Friday, we shall re-implement the very strict border controls that we had previously already implemented. Only those that have the issued passes and those that are listed as exempted persons. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Famary Dumabok, Balitang Bisdak. Sa ikaduhang adlaw sa pagkansilar sa mga quarantine pa sa Dakbayan, Sugbo, sayra nato ang sitwasyon sa syudad. Pinaagi ning maong report. Nagpadayon gihapon ang mga checkpoints sa kapulisan sa kadalanan ug sa mga utlanan matag barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Sama na lang diri sa Barrio Luz ug sa Barangay Labangon nga higpit ang pagbantay sa mga otoridad. Namatikdan nga medyo ni minus na ang masakinan nga nagdagan apan mahuot lang dapit sa mga checkpoint areas. Ni minus sab ang nanggawas nga mga tao sa kadalanan din dunay mga nakasulob og face mask. Karon na kainang buntag nakita nato nga nigamay na po ang atong mga apprehension with regard sa mga nagsuot og face mask o katong especially katong mga pag-implement nato sa cancellation sa QPass. Samtang ang Cebu City Police Office adunay mga nangadakpan. 58 ang ilang nadakpan sa curfew. Social distancing usa. Wala magsulob og face mask. 16 coding scheme, 15 ug uban pa nga mga violation. Ang among suggestion dito is one of the suggestion is ibalik to ang gyud ang barangay community control points gyud. Nga ang mga barangay kapitan ang mag-control sa ilang tao kay sila man ginakaila. Ang pulis wala man may kaila kung katong isa ka tao. Ang QPass man nakita nato, di ba? Pwede sa gamiton bisan kinsa. Samtang ipahibaw ni Police Colonel Cedric Earl Tamayo, ang OIC Director sa Cebu City Police Office, nga gawas sa mga augmentation gikan sa Region 6 ug 8 na usay moabot nga mga sakop sa Special Action Force aron motabang sa pagpasunod sa mga tawo sa lagda. Dakong hagit sa mga pulis ang gidaghanon sa mga residente sa Dakbayan sa Sugbo busag ikinahanglan nila ang abag usab sa barangay nga maoy nakaila sa ilang mga mulupyo. Ang katong mga tao na to nga pag-agi sa pulis mutago, paglagpas, mugawas, nya na ay nagasunod sa likod, masakpan niyoon. So ako hangyo nga para man ni sa atong tanan. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sobra na sa 200 ka mga kaso sa COVID-19 ang natala sa Dakbayan sa Talisay. Samtang wala usab ang natala nga mga recoveries kagahapon. Si Lian Singkulan sa report. Sa post sa social media page sa Talisay City PIO, 13 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 ang natala sa Dakbayan sa Talisay kagahapong adlawa. Nagikan kini sa 7 ka mga barangay sa syudad. Tag-usa ka kaso ang sa Barangay Lawaan 1, Maghaway, Bulacau ug Tabunok. Samtang 2 ang nadugang sa Barangay Dumlog, 3 ang sa Barangay San Roque ug 4 sa Barangay San Isidro. Apan 4 sa 13 ka mga bag-ong kaso ang mitaliwan. Sa kinatibuk-an, musumada na sa 206 ang mga kaso sa Talisay City, diin 100 kanila ang mga aktibo. Samtang 8 sab ang nadugang sa mga nakarecover sa maong sakit kagahapon. Ang uban nga mga nakarecover, nakauli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Congrats! Sa kinatibuk-an, 73 na ka mga recoveries ang natala sa Dakbayan. Uban rin natin Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Kagutom ang gibati karon sa mga mulupyo sa Dakbayan sa Sugbo nunot sa nagpadayong krisis mugna sa COVID-19. Ania ang report. Kini ang gibidayag sa pipila ka mga mulupyo nga among naagian sa pagtuyok sa Dakbayan sa Sugbo. Matud nila nga dugay na silang way trabaho ug misamot karon nga mas gistrikto na ang protokol human gisuspenso ang tanang quarantine pass sa Dakbayan. Ang mambaling nga gipabos sa total lockdown mitiyabaw na usab ang mga mulupyo. Si Jovelyn Pasaylo nga taga-sityo tinabangay din usa sa mga sityong gipabos sa total lockdown miasoy sa kalisdanan nga ilang nasinati karon. Nakadawat sila og 25 kilos nga bugas gikan sa city government. Sanglit dili man sila makagawas sa ilang mga Pinoy-anan. Mayor Edgar Lavilla, kung nakadungog man gani kasap manawagan karon ang hinaot ni Mayor nga
tagaan nimo og mga kinahanglanon din sa sa mamaling. Ang mga tao no patuo man basta lang kumpleto ang ayuda sa bugas, gatas, sudan. Dili man mangita og pagi ang mga tao gud kung naalang na tanan. Bisan walay panudan, basta mahatagan lang unta kuno og panggatas sa mga bata. Mato ni Jovelyn, basta hatagan lang og saktong ayuda ang mga tao, dili man yun sila mugawas sa mga balay. Nununtusab kini sa pamahayag sa mga opisyal sa gobyerno nga ang mga mulupyo gahi og ulo. So, once may ngunta og hard lockdown, dapat unta kompleto sa ayuda kay ang mga tao gud mangita mo gud sila paagi nga makapaumpod. Dapat unta kompletohon ang ilang ihatag para ang mga tao di manggawas kay dili na magproblema kung unsa man gani ang ilahang kanon para sa ilang pamilya. Mi-update kita sa City Hall kanabot sa ayuda nga ipanghatag sa mga residente apan wa pa kitay nagkuha nga tubag. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Organisasyon sa mga doktora sa Sugbo ug Central Visayas mipagawas karong adlawa sa ilang official nga baruganan nining kontrobersyal nga tuob o steam inhalation therapy nga gihimo karon sa kadaghanan taliwa ning pagsaka sa kaso sa COVID-19. Ang detalye nini pinagi sa live report ni Nico Cirino. Nico? Yes, Bob, usa ka joint statement ang gipagawas karong adlawa sa 13 ka mga societies ug organizations, lakip na ilang mga sub-organizations ni mga doktor sa Sugbo ug Central Visayas kabahin sa tuob o steam inhalation. Giangkon sa mga doktor, Bob, nga ang practice sa tuob matud pa dunam sab kuno ni alibyo labi na sa gitawag nga nasal congestion. Apan gipasabot nila, Bob, wa pa gyoy hingpit nga pagtuon kabahin niini base sa mga scientific journals. Mao nga matud sa mga doktor, dili sila mo endorso niini, Bob, isip preventive o paglikay ingon man curative measure o pangtambal gyud sa COVID-19. Mi pahimangno ang mga doktor sa mga tawo nga magmatngon kung modesisyon man gyud sila nga mohimo ning maong practice sa tuob tungod kay posible man sab kuno nga duna sad ni mga disadvantages, Bob, sa mga kabataan. Posible sab kuno nga maka-facilitate na hinon kini og spread sa virus kining pagtuob kung common bali ang gamit nga himo niini. Pwede sab kuno ni kining tuob, Bob, nga prone, delikado sab ni siya sa katong mga prone sa mga injuries tungod sa prolonged o taas-taas nga exposure ni ining maong steam. Sa interview na to kagani gipasabot ni Dr. Maria Filina Villamor, usa ni siya ka pulmonologist, Bob, og opisyal ni siya sa PCP o Philippine College of Physicians Central Visayas. Secretary ni siya. Gipasabot ni Dr. Villamor nga di man tuod nga supak yun sila sa tuob. Apan gusto lab sila mupahimangno sa katawhan nga di yun kini tambal ang paghimo og tuob batok sa COVID-19. Tungod kay matud pa, mas mo kumpiyansa na magyud hinuon kuno ang mga tao ug di na mohimo sa naandan nga mga precautionary measures paglikay sa sakit tungod kay magsalig naman hinuon sa paghimo og tuob. Ug ang uban gani kuno gikataho nga mo disregard na lang sa ilang mga symptoms nga gibati tungod kay nagsalig nga matud pa alibyo kining maong tuob. Giklaro hinuon nila nga tinuod makaabag yun kini sa respiratory or nasal congestion ang tuob ug mipahimangno sila sa mga tawo nga mohimo og rational decision kung mupadayon man sa paghimo niining maong practice sa steam inhalation. Atong paminawon ang tipik sa pamahayag ni Dr. Villamor. We're not against the practice of tuob. Actually, pwede yun siya makatabang in symptom relief. Pero relief is different from cure. Okay? Makatabang lang siya, maka-feel og relief ka, pero it doesn't mean you are cured. Walay ebidensya sa karon, no, na to support na makapatay siya virus. Karon lang sab adlawa, Bob, pinaagi sa ilang social media page ang Department of Health. Doon na sa pahimangno og gipagawas kabahin gihapon nining steam inhalation o pagtuob. Gipasabot sa DOH nga posible sab kuno nga makadaot kining singaw o steam bali ang virus ni ba posible kuno nga mahinungdan sa pagkalat o pagkatap na hinuon sa depende di pud maayo nga practices nining maong tuob. Sa katapusan giklaro sa mga doktor nga naara gyud na sa mga tawo, Bob, ang paghimo sa mga preventive measures, pagsulob gihapon og mga mask, proper hand washing o cough etiquette batok kini sa nagkataas nga kaso na sa COVID-19 karon, Bob.
Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report. Lapu-lapu si Mayor Junard Ahong Chan. Opisyal na mibalik sa trabaho karong adlawa human makarecover gikan sa COVID-19. Atong sayran ang mga isyu nga gitagaan niya og pagtagal. Sa report ni Luan Merondina. Pagbalik sa City Hall ganihang buntag, gisugat si Mayor Junard Ahong Chan sa mga frontliners sa Dakbayan, lakip na sa mga kawani ug mga opisyal sa City Hall. Sama sa ubang mga COVID survivors nga na-discharge sa Tambalanan, gisugat ang mayor og salute sa mga frontliners kinsa may konsiderar usab kaniya nga laing COVID hero sa syudad. I would like to share everyone sa ako ang na-experience sa dihang nag-isolation ko. Dili sayon o dili lalim na naka sa usa ka kwarto na upat lang ka bumbong ang imuhang makita. Salamat ko sa ato ang City Health, sa mga personnel. Iyang mensahe ngadto sa tanan nga dili mo kumpiyansa, ilabi na kay isip mga kawani ug opisyal sa Dakbayan, expose sila matag adlaw sa daghang mga tawo. Sa iyang unang adlaw sa City Hall, gisusigilayon sa mayor ang suliran sa mga market vendors. Kinsa gikatahong wala tuguti nga makasulod sa boundary sa Cebu City o wa gi-honor ang ilang market pass. Ang Dakbayan may 300 ka mga vendors nga tigkumprahan sa ilang mga baligya sa carbon market. Manang nanawagan ta ni General Ferro kung doon may kamanduan nga dili nami makasulod pagkuha sa mga essential products. So ninyo siya wala kinahanglan i-correct na kay magutman mi diri magutman ang atong mga kaigsunan diri sa syudad sa Lapu-Lapu. Wala may report nga naabot pa sa Kuawi Digar sana atong atong ibalik o remind ang atong mga tao. Wala pa man na Pero atong aksyonan tawagan ako ang mga boundary checkpoint na to. Ug mga adlawa, mupahigayon og virtual meeting ang mayor sa mga locator sa MEPS aron matuki ang sitwasyon sa ilang mga kawani nga mga taga Cebu City. Gawas nga awhago niya ang mga locator sa MEPS sa pag-provide og shuttle sa ilang mga trabahante nga taga Cebu City, did-ano sab sa Dakbayan nga makasulod sa Lapu-Lapu ang mga trabahante nga gikan sa top 10 barangay sa Cebu City nga may labing daghang mga kaso sa COVID-19. Kining mga empleyado nga doon ay mga simptomas like pasipon, ubo o hilanat. Atong ingnon ang establishmento may nga dili lang sa nato pupudlon sa ato ang syudad. Iato lang sang ipa-quarantine for 14 days. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Bisan sa risgo sa ilang trabaho, gipasalig sa City Disaster Personnel sa Mandaue nga padayon silang mihimo sa ilang hugot nga pagpatuman sa kampanya kontra COVID-19. Samtang daghang mga personnel ang napaubos sa quarantine. Ang report ni Nico Serino. Sa higayon nga makumpirmar ang positibong kaso sa COVID-19 sa Mandaue, daling muhimo og aksyon ang CDRRMO pag-decontaminate sa Panimay. Bisan magabii, himuon ang disinfection ug pagkordon sa palibot niini. Butangan og yellow line, lakip na ang balay nga nasud sa hot zone. Pasabot sa Operations Head Felix Rico, importante kini aron masiguro nga dili manggawas ang gipang monitor sa palibot. Monitor magitan og mga 10 meters sa ayang radius. 10 meters mo na siya itawag na so hot zone. Hot zone. So, anak po ito biya ang among pag-disinfect. Samtang usa na lang ka staff sa CDRRMO ang nagpaabot nga matapos ang iyang quarantine period. Pipila ka personnel ang ilang na-quarantine tungod sa exposure sa usa ka pasyente apan nakumpleto ra nila ang isolation period. Kauban sa compound.
nagpositive yun. Positive yun sa COVID. Dool man guys sila. So it means nga first generation contact yun sila. Gikalipay o gipasalamat ni Suico nga walay nataptan og COVID sa ilang mga personnel bisan sa risgo nga ilang giatubang adlaw-adlaw. Naihubog ang ginagmay ng nana. So wala gyud kuan, wala may kumpiyansa among giday nang ipa-kuan para rapid test. Uban ni June Solon, ako si Nico Sereno ug kini akong special report. Dugang 25 ka mga bagong COVID positive case ang natala sa Lapu-Lapu City karong adlaw. Samtang dulana sa 300 ang nasita tungod sa wa pagsulob og face mask. Siluan meron din sa report. Adlawa, gisusi sa taga-crisis management team ang 25 ka mga bagong COVID positive case sa Dakbayan. Unom ni ini, taga-barangay Basak. Duha gikan sa Babag, duha sa Paho, duha sa Mactan, duha usab sa Bangkal, duha sa Agos ug duha sa Luok. Samtang tagsa gikan sa Kalawisan, Poblasyon, Kanhulaw, Pusok, Gunob, Ibo ug Punta Inganyo. Apan may duha ni ini ang nakalas. Ang usa taga-barangay Poblasyon nga 92 anyos nga lalaki kinsa bedridden. Samtang ang laing nakalas usa ka 73 anyos nga lalaki nga taga-barangay Luok. Ang naasoy pasyente gikatahong natagak samtang namupo og kapayas. Kuha og kapayas para noon namora to sinugdanan. Dito siya na-expire sa hospital. Niya pag-test na positive siya sa COVID-19. Sa pikas bahin, muabot sa 267 na ka mga individual nga wa magsulob og face mask ang gisita sa kapulisan. Ubos sa ordinansa sa Dakbayan, multahan og 1,000 ka pesos ang maaktuhang dili magsulob og face mask sa ikaduhang higayon. Matud sa crisis manager, subo palandungon nga mosangpot pa sa pagpatuman og patakaran sama sa pagpamulta niadtong mapakyas pagsulob og face mask. Apan kini ang nakita nilang paagi aron pagdasig sa publiko nga protehan ang ilang kaugalingon batok sa COVID-19. Dili unta nato ni buhato kay simple ra man gud ni nga kuan mga trabahoon or simple ra kini nga buhata aron maluwas ta. Self-discipline ra gyud, mag-face mask. Pero ngano ang uban di makasabot na kung dili sila mag-face mask, mga matay sila, matakdan sila sa kaning COVID nga virus. Karong adlaw, lakip sa tukion sa sesyon sa konseho ang pag-amend sa ordinansa alang sa mandatory nga pagsulubog face mask. Nagplano ang konseho nga bisan sa first offense pa lang, pamultahon na ang mga makalapas ni ini. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Ipatuman pagbalik ang one entrance o one exit policy sa probinsya sa Sugbo subay sa pagbalik sa stricter border control. Si Lian Sinpulan sa report. Ipatuman pagbalik ang mas striktong border control alas 12:01 sa kadlawon karong Biyernes. Tungod niini ibalik usab ang one entrance ug exit policy sa probinsya. Diin ang mga sakyanan makaagilang sa Cebu South Coastal Road ug sirhan pagbalik ang access sa N. Bacalso Avenue sa Bulacau area. Ang makaagi maulang ang mga exempted sectors ubos sa executive order sa probinsya. Subay niini andam na ang kapulisan sa Talisay City Police. Because usa na lang man ka QCP. And of course, we ask for their patience because obviously we will have traffic problems. Although we're trying to minimize the congestion. Apan kun kaniadto, gipakgang ang tunol-tunol system sa utlanan sa Dakbayan. Sa Sugbo ug Talisay, may mensahe ang hepe sa Talisay City Police. That was discussed during the meeting we have with Mayor Samsam. Ang tunol-tunol is allowed. So long as the mayor understands the predicament sa uban nga lagyo, so he would allow tunol-tunol so long as i-disinfect with alcohol ang mga documents or groceries nga doon. Kung may idunol man, kinahanglang ipatuman ang mga safety protocols sama sa social distancing ug magdala og kaugalingong disinfectant sprays. Ang kapulisan ug mga nagbantay sa utlanan magbantay aron mapatuman gyud ang mga safety protocols.
Samtang gipadayag ni Mayor Samsam Gulyas nga andam ang kagamhanan sa syudad moabag sa mga residente nga molabang sa border kung may emerhensya o panginahanglanong medikal. Emergency cases, especially for medical or kanang kailangan pamular ka or kanang mga specific cases, they can call the COVID hotline so we can take it on a case-to-case basis. But as far as medical emergencies are concerned, kanang wag mo ginay problema or medical check-ups, wag kanang call our COVID hotline so we can facilitate yun. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak. Nadugangan na og duha ang mga pulis sa dakbayan sa Sugbo nga nagpositibo sa coronavirus disease. Hinoon mga asymptomatic ang naasoy nga mga pulis kinsa gidana ngadto sa isolation facility. 35 na ka-active cases sa Cebu City Police Office og 19 na usab ang naka-recover. Atensyon sa mga moagi sa Dan MG Cuenco sa Mabulo ning Dagban Sugbo na ay manhole sa kalsada. Dihang dapita nga wa tabuni ug peligro kayo nga makadisgrasya. Kini ang manhole nga gialihan lang og ligid sa truck isip warning device apan dakong peligro kon masipyat ang mga motorista. Haduol kini sa Barangay Hall sa Mabulo nga murag iya sa usa sa mga utility companies. Samtang wa pa makamugna og kadaot may unta nga maaksyonan kini dayon. 12 ka mga barangay dinhi sa Cebu City ang ipaubos sa strict lockdown tungod sa nagkataas nga mga kaso sa COVID-19. Hinoon sa pagkutlo ning balita, wa pay kumpirmasyon gikan sa mga lokal nga opisyal sa dakbayan sa Sugbo. Apan sa report si GMA News Online gikan kang Secretary Roy Simato nga ang naasoyng mga barangay naglangkob sa Sambag 2, Kamputhaw, Sambag 1, Basak San Nicolas, Mabolo, Guadalupe, Lahog, Dulho Fatima, Tinago, Tisa, Ermita ug Tejero. Pakigkitaan ni Simato ang 12 ka mga kapitan sa maong mga barangay pagpakisayod kung nganong taas-taas ang ilang active cases. Sa pagkakaroon, nagpadayon pa ang tigom sa kadagkuan sa IATF, mga ahensya sa gobyerno ug kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Sa nagpadayon nga live streaming ni Attorney Ray Gelon sa social media, iyang gitug-an nga sa mga gipaubos nga lockdown, mas daghang mga pulis ang gipakatap. Pagsiguro nga matuman ang stay-at-home order. Giandam na usab ang ayuda sama sa pagkaon, tubig, tambal ug uban pa aron mahatag sa mga apektadong mulupyo. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Na-release na sa Mandawi City Hall ang mga honorarium alang sa tanang mga medical technologists nga miserbisyo sa syudad atol niya itong rapid mass testing. Kahinumduman ang kahugpungan sa mga medical technologists una nang nanghangyo sa mga local government units nga i-release na ang ilang honorarium. Sa Mandawi City, mila na itong 15 kaadlaw ang strategic rapid mass testing. Moabot sa 20 ka mga medical technologists ang miserbisyo atol sa mong kalihukan. Matro ni Attorney Giovanni Tianero, budget officer sa syudad, ganitong Lunes sa hapon na-release na ang suhulan alang sa maong mga medical technologist. Kung na kung confirmation nga ato matay pagka Monday rasad na release na ang mga sildo, mga honorarium sa atong mga medtechs na rapid test last time. Aron mapadayon ang outpatient drug rehabilitation treatment program sa mga PDL kung persons deprived of liberty sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga ni-avail sa plea bargaining agreement, ang City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention mopahigayon og online counseling ug virtual distance learning. Tungod sa giatubang karon nga pandemic, kanselado ang tanang mga group counseling sessions sukad gipatuman ang enhanced community quarantine. Ang Lapu-Lapu City may kapin sa 300 ka mga PDL nga mipahimos sa plea bargaining. We will start by next week sa ato ang online counseling virtual kay karon ato pa man silang gipapa attendance check format like pahigay attendance check.
mas mabungahon ang iyang pag-quarantine, ani ay 16 anyos nga tagapagsabungan sa Dakbayan sa Mandawi nga mipahimo sa kagayunan nga makakatun pa pinaagi sa pagsalmot og mga webinars ug di paambit sa iyang mga nahibaw-an. Kini ang report ni Family Dumabo. Sa linghod pa nga pangidaron, nakahuna-huna na si Justin Estrera nga aduna siya responsibilidad nga mopaambit sa iyang mga nakatunan ngadto sa manghod pa niya og pangidaron. Atol sa pagsugod sa quarantine, kanunay siyang mosalmot og mga webinar. Ang iyang mga nakatunan, iyang gisudan pagpaambit niadtong Mayo sa mga bata nga nagpangidaron og 8 hangtod sa 11 anyos. Siya ang nahimong teacher nining 8 hangtod sa 12 ka mga bata, sagad iyang mga pag-umangkon ug ang uban mga silingan. Gisiguro nila nga adunay social distancing ug nga magsulob gyud og face mask. Iyang gitudlo ang basic nga pagtulunan sa mga subject nga science, English, math, Filipino ug araling panlipunan. Now I will ask question to test your understanding about the topic. First question. What is the most addictive ingredient of cigarette? Duty Jude na encourage ko sa mga bata kay willing kayo sila mismo moari na kuya magkuha na ta magklase na ta kuya ana sila willing ba mo learn. Nitudlo usab siya sa mga balaod nga naglangkob sa pagproteher sa mga bata, ang kalabot sa kalikupan ug ang basic decoration. Sa una kay di pa ko kabawan ng skeletal system, di kayo nakabawan ako sa circulatory system, table skirting, especially katong anti-bullying. Isip Supreme Student Government President usab sa Mandawi City Comprehensive National High School. Nangulo sab siya og mga online programs pagpakita sa ilang pasalamat sa mga frontliners. Ako nabantayan na mga bata nagsige na lang jug cellphone, nagsige na lang computer, so why not nga let's use the time in more fruitful and meaningful things. Alang kang Justin, ning panahon sa pandemya, mapahamtong o bata ka man, kung adunay ikatabang sa isig katao, angay lang nga kinasingkasing kining ipaambit. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok, Balitang Bisdak. Salamat sa mga kapuso nato apil lang nasa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagkung o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan din sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita, tungod kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa mga Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Maayong hapon mga kapuso.